Maayong adlaw, ako si Aling Narda. Ug ako si Manong Cardo. Tabangan ka namo aron mapalambo ang imong negosyo sa pag-uma og kakao. Niini nga video, hisgutan nato ang ikaduhang bahin kung unsaon ang pagdumala sa katambok sa yuta nga mao ang pagkawala sa mga sustansya sa yuta tungod sa soil erosion ug makadaot nga mga practice ug ang mga pamaagi aron makontrol kini. Ang epektibo nga pagdumala sa katambok sa yuta kay importante alang sa pagpadayon sa agrikultura, pagpanalipod sa kinaiyahan, ug pagsiguro sa seguridad sa pagkaon. Kinahanglan natong tan-awon kini sa mas dako nga hulagway, tungod kay kinilabaw pa sa pagdugang sa mga abono, kay naglakip man kini sa mga lakang nga makapahimsog sa yuta, balanse, ug long-term sustainability. Busa, unsa man gyud ang pagbanlas sa yuta? Sulayi pagunahuna ang usa ka natipon nga tubig sa ulan nga nagdagayday paubos, nga nagdala og mga partikulo sa yuta. Sa paglabay sa panahon, kining padayon nga pag-agos sa tubig makatanggal sa tabunok nga topsoil nga mahinungdanon sa pagtubo sa tanom. Ug ang nabilin nga umaw nga yuta dili na kaayo makasuporta sa mga tanom. Sa yanong pagkasulti, kung ang yuta mawad-an og sustansya, mukunhod pod ang abot sa tanom. Adunay daghang mga butang ug mga buhat nga hinungdan sa pagbanlas sa yuta. Ug unsa kini? Una, ang deforestation ug pagkawala sa tabon sa yuta. Ang deforestation mao ang proseso sa pagputol sa mga kahoy ug paghawan sa kalasangan. Kini mo resulta sa daling pagbaha atol sa ulan ug ang pagkaanod sa tambok nga yuta padulong sa mga sapa. Sa laing bahin, ang pagkunhod sa tabon sa yuta mo resulta sa mas dako nga gidaganon sa runoff. Ikaduha, ang dili husto ug irresponsable nga paggamit sa mga kemikal sama sa herbicides ug fungicides. Kini nga mga kemikal mahimong makaguba sa yuta kay adunay negatibo nga epekto sa komposisyon ug sa kinatibuk ang kahimsog sa yuta sa kadugayan. Ikatulo, mga practice sa pagtikad. Ang pagdaro sa yuta subay sa bakilid mao'y hinungdan sa dugang pagbanlas. Tungod kay ang tubig sa ulan musubay sa mga tudling paingon sa ubos sa umahan. Pagpaspas niini, magdala kini og dugang nga topsoil ug makamugna og lawom nga mga kanal. Ikaupat, pag-ulan ug pagbaha. Ang kusog nga ulan magdala uban kanila sa nabutyag nga topsoil o mga partikulo sa yuta ngadto sa mga luok, sapa ug mga suba. Ikalima, mga suba ug sapa. Gidala niini ang topsoil ngadto sa dagat, ilabi na panahon sa pagbaha. Diin gibanlas niini ang mga tampi sa suba nga wala mapanalipdan, nga naghimo sa mga suba nga mas lapad. Ug ikaunom, hangin. Ang hangin makamugna og dagkong pagbanlas sa walay tabon nga yuta tungod sa usa ka nag-unang rason. Kakulangon sa mga tanom. Tungod kay ang mga tanom adunay importante nga papel sa pagpugong sa yuta. Kini nga mga butang ug makadaot nga mga practice nga hinungdan sa pagbanlas sa yuta, mapugnan pinaagi sa lain-lain nga mga lakang. Kining mga lakang nagtumong sa pagkontrol sa erosyon sa yuta ug sa makadaot nga epekto niini sa yuta ug sa kinaiyahan. Ug unsa kini? Atong tan-awon. Una, ang tabon sa yuta. Angay pasagdan ra ang mga sagbot nga motubo sa mga lugar nga walay tanom. Ikaduha, ang mulching. Mao kini ang proseso sa pagtabon sa yuta gamit ang usa ka layer sa material sama sa mga dahon nga laya ug makatabang sa pagpatambok sa yuta. Ikatulo, ang terracing. Makatabang kini sa pagpahinay sa agos sa tubig ug sa pagbanlas sa yuta. Ikaupat, paglikay sa pag-ugmad sa mga bakilid na kaayo nga bahin sa uma. Ikalima, ang paghunong sa paggamit og herbicide. Ikaunom, ang pagkunhod sa pagbungkal sa yuta. Ikapito, pasagdan mo bagnot ang mga kilid sa sapa o suba. Ug ang pinakaulahi, ang pag-undang sa paghawan sa mga lasang ug ang pagtanom og mga kahoy. Naatay pipila ka mga practice unsaon paghimo sa yuta nga tabunok. Usa na ani ang paggamit sa organikong abono. Ang pagdugang og mga organikong butang sa yuta gamit ang compost. Sunod, ang pagtanom og cover crops ug mulching.
Kay kabalo naman mo sa mga hinungdan sa pagbanla sa yuta, ang mga lakang sa pagkontrol ni ini, ug ang pagpabalik sa katabunok sa yuta, naalang miibili na pahinumdum bago ta magtapos. Ang topsoil mao ang labing tabunok nga bahin sa yuta nga nagsuporta sa pagtubo sa tanom. Kinahanglan natong pugngan ang pagbanla sa yuta ug ipadayon ang pagdugang sa katabunok sa yuta. Daghang salamat sa pagtan-aw. Hinaot makatabang ang inyong mga bag-ong nakatunan diha sa inyong umahan sa kakao. Dungan ta sa paglambo, daghan pa ta og kinahanglang matun-an. Magkita ra ta sa sunod nga video.